Oy guys, nagkuha na bahinay na guys. Balotay nami guys. Takpan man ito ni naka-live man ni pandamay. Pasensyahay ta guys, kay kang namin dire. Kami. Ang beer kay wala. Atay gi kani. Bigi palit sa bangkiruhan. Sila. Okay pa rin bangkiruhan to te. Dili lisod palitan. Ako di man yung nag-advance ng mga bro. Birthday na ako na ito. Hello, dili man he. Wala tapos ka pamalingki ba? Bangkaron din eh. Oy guys, maugali ni sayo ni. Maugali ni sayo ni kay nang pamalingki pa. Wala may tao noon sa balay. Kuan eh. Ano na urot? Okay lang na daw yung birthday na. Kapuyan gani ko. Operante kay parang ka welcome to the senior naman. Di nag-avail na kate. Wala pa. Kuy dagan ba yung kuan mga perks. Gapo mo senior eh. Ang takot dito, kung anong gaya ko is Mabira. Discounted. Bira. Wala ka tayo, dapat na kay 100% ng mga kuwan. Discount. Uy, asa naman si Brex o ani kaon? Hindi pa daw siya. Doon. Pino? Lang, bago na siya mata. Jacqueline, dali ka dire. Ha? Ito po. Kanino pa ha? Way angal mo discount Kanino pa? Jollibee o McDo. Ah, ayaw lang. Di isang Ano kapila lang. magbalik-balik. Kudan. Nandito na Kanino sige. pa? Pero ako ba niya Yun na. restaurant mo angal? Dalawa ikatulog Ano, yan, di ganito na ko tapos? gamit ka. Kanino ba? Monitor mo doon ng Oo. Parang Jollibee ka, hanggang kayo kuwan. Ano ba niya na kuan niya? Sa silingan lagi nila. Bako balot. Ano di ay? Pinakuha. Ah, oo. Ah, naman lang inana. Sanay na. Ikaw na kani? Gani igidayungan si ring. Namay kalayo. Ah, di siya kadao. Oh, kadao. Kaunjak. Mana siya kaunjak? Mana? Basta shrimp. George. Buyag. Oh, ano siya? Mana ka? Dahil ko ang kanto. Kalula, wala din kung palit ka lang. Hala ka mo, dito yung gikat to sa imo nga. Nakapalit ka din na may tubig dito. Ay, wala ka. Hindi na ako, kusog na din ako. Ha? Saan? Pasta nyo? Ah, dili siya. Asa di ka nagkapasalat dati? Katong unikun ba? Bila kayo? Asa ka? Oras ka? Bigat ang dahil kita. Pwede na siya si Bobby doon. Ako din. Dito sa sulod ang tipak din. Ano eh? Sa sulod ng una. Ano ba niya kuha ma? Wala man na daw tanan. Hindi na kamukhaan. Hindi man ni Gali. Madugan. Tanggal na dyan siya. Hindi na bayad na dad? Ay, hindi na cover sa insurance? Hindi na bayad. Ha? Ah, 1K. Kira. Pero 1.8. Bago na ka. Dapat ito kang gwapo po mo pasta. Busog na ko ko. Ang kaon mo ko ganyan. Naka diha?
na tapos sa ano. Makahubog ba yan pag-inom kang tanduay niya ka na? Perfect ang kahubog. Wala maluplan sila kay Anan. Dito. Mama, maingon na. Bandung na. Ay, meron, dali na. Byron. Complete. Complete pag umangkon. Guys, napay na ba? Mga abot ng bisita, guys. Huwag gani ka magtuo si Ganggang maka ano eh. Maninda na siya kuan tambang. Ha? Di ba natabaw do? Naligo si Kusik. Oh. Bye tao. Siguro yung mangod niya. Oh. Naligo ka na. Mukhang kamakan siya. Ano ko yung butang eh? Ipuna lang kay dangan ako kayo no. Kayo na lang ang bukan. Yan na, nakasi ba yun? Pwede man sa labas, pwede na sa labas. Yan lang oh. Na may tubig niya, butang-bunga lang tubig. Kayo no. Mabuyagan. Kayo ay. Nakakasi ba yun niya? Kay Byron. Uli na sa balay ka mangihi. Tingnan na nun. Kaon na. Kaon na. Di ka ba trabaho? Padoon pa. Ita, ito sa una, yung maglago siya sa una. Kasi may sa padulong. Tulog. Kawan na ta? Kawan na ka? Ay, Ano man? gawas niya. Tungan mo niya kuya ni mo. Gawas niya. Mali na, yun mo ka, may plato. Tingnan mo. Kaya mo pa rin bulak te. Ay, ilang ngayon. May gulang Sunod na na lang. Sige, flower face. Pero, oh, power base, oh, sa Ano lamisa. man gusto ka? Naskang? Kanan Gusto ka rin. Tukon sa tabo. Bugin Junya. Ang gusto? Oh, kana. Kana. Una ako gusto. Bagin Junya. Okay. Kunting buwangan ko sa bulag to. Buwangan ko bulag. Baging Junya. Bakit rin sa sulti? Nagalan ni mo? Oh. Bulag. Hindi pa kang tahan. Tao na mo. Wala ko nga baboy ba ganiti. Nakuha na sa kumangawin. Dako pa nimo. May plato diri ron, oh. Kawan ako guna. Ako na lang daw. Tigo. Another bisita. Kurang ako naman ay nabilin diri. Kurang ako na lang nabilin. Dili, oy. Live ba daw akong vlog? Sige na yun, nag-play. Kanina pa na. Napamanggoy laing. Asa man itong kanon? Nagkala, nag-pressure cooker. Ah. May nipyo.
Amerikano? Yes! Wala pa yung tao. Hoy! Ayan. Vlog, di na ba? Mahula, umudaan na. Ay! Hello! O, lami sila kay dili ngilngig, no? Lami siya ba? O, sige lang, itigom lang, Ning. Kagido lang iro ng buwan. Ay, ayaw pasaya, Ning. Kuhain, Ning. Uy, ang imong dako kay ngayon. Ano naman kakabay? Nakoy bay dito, sige nagpanguwag. Sige, gidugo na. Mawa na po. Kapila na. Kaduha na. Ay katulo ka na katulo. O lagi ka nang naay magkuan. Magkuan lagi siya. Magalit lag lukso-lukso. Nanguwag na dyan ni Irua ay. Thank you, gang! Nga na dyan kinabuhi. Isa-isa lang magkaon dito. Sino itong bata? Pinablog mo daw. Si Georgine. Ato, moto sila. Oh, moto sila. Ay, siaw-siawan ako ng mga bata. Ang duha, kababae. Ang isa si... Arkin, maulaw man si Arkin. Dili man musaya, maulaw man. Maniniyot na si Arkin. Naniniyot. Ano ni? Karjin to. Ang gagmay. Gusto dyan kayo mo yaw-yaw sa vlog. Nahan kayo. Okay, yung ko rin magdugay. Hindi dyan nga no. Prepare sa Ako nang diop. Hindi magdugay siya. Kay akong piso dito Prepare nangita. sa galing. Nagina lang mga 10 minutes rin. Manawag ko dito nangita na daw. Ilang din, isa na din. Nangita na daw. Kanining oh, spaghetti. Nakakatira sa spaghetti. Ha? Iking, dali na. Spaghetti guys. Ah, Do what you want daw. hindi man. Leksyon na kay Davi. Hindi na iyahan. Sabay lang mo siya sa... Oh, sakay na siya sa mga ulas ha. Kaya gusto mo nang Ayaw, gusto niya ayaw. Sakay na naman siya. Ako na? Ayun, leksyon na. Itsaga ka ni Deo. Lumpia. Ito lang ang lumpia. Sa gulay, lumpia, litso. Oh, Ganun lang isda dito, guys. ang ganda yan. Lumpia, pagdala ko. Oh, Ayun naman lumpia lang yan. ang gala ko. Ron, pagbalon na Ron. Kani oh, lumpia. Baong ka. No. Ay, nga na sila simis ako na, magluto ka rin ko pa. Baon na yun. Oh. Kito mo lang yun. Okay? Kamuritsing, taon na dito sa imong kuhaan. Ah. Ante, may jugo panit. Eh, si Davi panit, yun na yan ha. Sigurado, paborito yung mga borno. Kaya lagi ka dito. Hindi nga, kung ipagkabuntag, inainiton mo. Bili siya, isapaw mo. Ante, uy, maulong. Bili, yung sana. Ha? Tapad ako ba? Ah, saan ka na isla? Oh. Pwede. Nang panganok, oh. Ha? Wala may nakuha ng pangan. Gusto sa ano? Hindi lang ko. Pangan, kais ka buok pang. Ay, sunod na ako nagsunod. Oh, kanang ngay puil yan dito, dagan tro, oh. Out, oh. Puil, tro. Diyan pala may na. Kuhan. Kani. Wala, baka na siguro. Baka na? Baka. Dili, baboy. Baboy? Sige, uy, manguha na lang ko. Baka, Dili ka na po. Kasi adobo. Adobo ni. Pwede na kasago. Umba na. Oh, sige po. Oy guys, oh, nagkuha na, bahinay na guys. Balotay na mi guys. Ayo! Lakpan man ito. Naka-live man na ini. Pandamay. Pasensyahin na guys. Kaya kang namin diri. Tanaw lang mo dia.
Balutay na sila guys. Wala na nga. Ano yung nila si Joy, day? O sige, pagkaon na. Sa tagain na lang. Para makakaon, yung tarong sila. Lain man na maula mo lang. Kaon-kaon din. Ay, maula. Ay, spaghetti yan. Oo, si Pagiti. Ay, spaghetti, day, day. May bata, ang bata yung dito. Ora to guys, bye. See you in my next vlog. Mag-hipos ay kami guys.